Dool man imong iro dire na human og kawan. Butaan gini siya. Mo ni gita si Mimay. Mimay, asa may mong anak? Asa mong anak gibutang? Ani apas ay butaan kini. Ni apas nako. Ambuna. Butaan kini. Paggamay-gamay na ni pero butaan kini. Asa kay anak ani gibilin ay. Asa magitaguan ng anak? Ha? Asa imong anak? Asa nang gibutang? Asa imong anak gibutang? Ito kay manggunas ka. Awan na kayo ang sili. Wala mo dili. Terus di atas bisa. Asa imong anak? Pero gibutang gina yung DS ko. Jauh sekali. May libon. Ha? Butan di mas semua. Teritoryo. Awan sa mga. Di atas to, di atas. Nako. Nilay. Asa yung anak? Asa yung tuan? Mo pinag-ayak. Gamay na ko yung butan. Raygon kayo. Buna pa dali. Sakto. Saktong kasunod. Okay. Mana, relax ta.